Dalawa. Nagleson na. Nagleson na. Nagleson na. Nagleson na. Babaw. So, what's up mga mananap? Tanawa akong amigo. Padulong may sa bukid karong panahon na. Gihangak na ko na. Dayo, yung musaka to bukid. Jan. Di aram dayo, bagtas. Ito, bagtas. So, hi vlog. So, ako po tanong ng amigo kung si Jan gibate. O sige, gibate niyo pagpandong dire amigo. Okay kayo. Asa man ka okay? Tanawan ka pita-pita. Awan. Agi mong siya. Awak din short, kolera na, nagpita-pita ang yawan eh. Ikaw lai, kung saan mo isot nila. Up mga mananap, mission failed, wala may kapalit og manok, yawa ni kayo. So, napadong na may lugsong rin sa mong lugar na agyarian, bukid ni siya. Bukid ni sa, again barok ni, sa ning buwak gamay. Ngaray lang may kayo, malit ko ni may manok, pero tanawa na nato na direron kay. Kitawa na mga animal, ha? Lugsong ni kayo. Alam mo na nato yun sa'yo. Kabuan ka ni Ron. So, paksit bilbil ni Ron. Lugsong na mga prela. So, ako mo sa kamigo. Tanawa lang ninyo. Tanawa na. John Ray. Oh, kaway-kaway lang. Kaway-kaway. Mission success! So, Yahoo! mission success. Salamin na slide. Yahoo! So, aray na po na, padong na po may saka. Saka na po na po, tira na! So, saka po tayo. Nogsin! Dalawa, nagleson na. Nagleson na. Babaw. So, ako sa tulak na eh. Dalawa lang ninyo. Mission failed. Toy, mission failed. So, nakasaka sila. Ang ako wala pa. Kay akong huwatan ang akong ubang amigo padong padire. So, ano sila. Ako na po ibalik ang akong kamera kay tanaw na to kung makasaka ba dyan sila. So, tana, nadungog na ako ang tiyo sila motor. Kapit na nini. Tara, welcome to my vlog. Utangin na nyo. Tarawa lang nyo mga animal ay. Wana. So, the fail po nila agawag the fail na may sangit bindiran dapit ha. So, mao na to. Hi vlog, welcome to my guys. Sana, may kinabuhi nila ron. Loy kayo, saka, mga gwapo. Oh, patay na, namatay na pag makina. Tulag. So, nakasakar sila. Nagire-ire na silang saka. So, wala. Tanawa lang ninyo. Piste na eh.
vlogger na vlogger. So, unsa man ha? Usa ka pa mo? Og mao to agibati na mo. Pagpapadalong dire sa ka. So, amigo, number 1. Usa ba imong musulti sa imong pagsaka dire? Alright kayo, okay kayo. Oh, okay kayo. Ako amigo number 3. Usa may musulti nimo amigo? Balik, di ko balik. Yung balik, tagaw namin. So, musakay na mo ko kay. Kaya. Musaka na mo me. O dara, saka na may mga gwapo. Mong giari ron kay bukid ni kayo. Oh, amigo number 3. So, ay, kinabuhis bukid mga amigo, amigas. Road trip ha, road trip. Bukid na, di imbis nga, syudad Aglog. Imbes na mag-road trip may sa lungsod, dili na may sa lungsod mag-road trip. Aray na may sa bukid. Makita niyo bukid yun na, 2 ways. O mag-una Manila. Hello ay kayo ng mga naong. Yung po nang kumatawa, puro corona. Og padung na may uli sa among padulngan kay wala may kapalit og manok dito, mao ta may og presihan. Tanaw na po na pay Bisayang manok dito. So magkita-kita ra pud taon sa balik. Sige, daghang salamat. So narang akong duha ka amigo number 2 o number 3 nasa likod. Road trip sa bukid. Kay wala may laing lingaw, so tanaw lang ninyo kung sa among mga agian dire. So tayo dyan mga puppy boards. So masaya pa lang mag road trip sa bundok kaysa sa sa highway. Eh dito walang pollution, maganda hangin. Sa highway pollution, ang alakabok, mausok. Kaya ang maganda pala dito mag-cake. Yan ako. Kasi nga, mababa lahat ng daraanan. Tangin ang lumili, gago. Sa ano lang yun, sa langit, ang ina nito. Mga video ko, yan o, video. Yung honong may dere kay na may nakita ang mga gipang tugwayng manok. Ha. Ito ang akong amigo na nurse kaning nakablo, kaning usay PE mubuang nako. O gaon sa nilas, naunsa na sa porma na. Manay nagkalapok-lapok jud. O diyan nga akong usa ka amigo na maphabo do kay nagkalapok-lapok na sad. So muduol ta nila kung napajoy manok baligya kung wa malas. Kung naa perte. So amo pa ni sabutan dire kung makamanok pa may or dili. Murang isubak sa mong pansit. So sa may atong mato dire. Kamanok pa ta dire. Amigo, amigo ng nurse. Kaya ko ito kasi ang puto ito. Ang amigo ng doktor. Dong. Sakailan mo ka na ho. Doktor. Ikaw. Magkamanok taron doktor. Ito kaya. So sabutan sa namo kung makakuha ba mig manok ron. Balik na ko niya. So balik na punta, sakay na punta sa motoron kay Moto may sa Picas Barrio. Taro ko nagmanok dito.
Testing yawa po ni bataan eh, ihon driver. Kulira ka jo, ipapagtas-bagtas ko. So, gara. So, upat na may kamotor karon. Nagduha na muna na. Mga usa para kita lang sa ko. So, ato tas Pikas Barangay sa ilang balay ko no. Kahit no kuno ang manok dito. Ato ra na to pirahan ng manok. O murag direra tali po ni Kutob kay murag may minor na po ng duha na ko ka amigo. So murag dili pa di ay kay murag may luksong ko dun. So luksong mo dyan ta. So what's up mga mananap? Success! Nakuha na namo ang manok. So dara. Akong mga amigo magkaruwa sa sila kay ilang motor na hugawa. Nakita man dun mo sa ilang mga kaki ganina di ba? Lugusay dili kasaka ilang motor. So aga mo jong gusto jod kanera jod. Uy manok, welcome to my vlog manok. Seriyawa. Tanaway mong naong. Kita kayo mong naong. Manok. Hi manok, welcome to my vlog. Mga amigo, nagkaruwas na sila, maroon sila gipambangog. O direra Kutob, agahong nakita ninyo kay unya. Amo na ning ihapon.